Pero sa tinuod lang sa akong kasing gusto gid kay kung amo saksi gyud sa iya samtang musa ka siya sa stage. Nga pag abot sa akong anak dili ko gusto nga bisan siya maapektuhan sa ako aba. Dili ko gusto nga bisan siya mabuli tungod lang sa ako sa muka ay kahilak ko naman noon ko. So muna no, tanawan ninyo ang comment ni Sir Junjun Calextro. Sa tinuod lang no, siguro kung dili lang bitaw ko yung ani, makalakaw lang siguro ko. Bisan pa siguro unsa nako ka busy, hatagan jud nako og time ang ako ang anak. Kay kabaw ko nga kana manggong mga events sa eskwelahan. Importante kaayo nga naata mga ginikanan isip ba nga kanang ato proud ta sa ilaha. Kabalo gid ko kung unsa gid nato kalipay mga anak makita ato mga ginikanan nga mo success sa ato mga kalihukan sa eskwelahan. Kay ako before bisag mo tambong lang na akong mama sa meeting sa eskwelahan dako na kay nako nang kalipay makita lang na ako akong mama nga ni attend sa meeting lipay na kay ko ana mo nang kahibaw gyud kung unsa gyud kalipay atong mga anak kung ato gyud silang adtuon sa ilang mga eskwelahan. Pero kay mao lagi unsaon man nga lisod kay akong sitwasyon gustuhon man gyud unta kayo nako sa tinuod lang gustuhon jud kay nako nga musaksi sa mga kalihukan sa akong anak sa eskwelahan. Sugod pa lang sa daycare preschool hangtod na grade 1 na siya. Pero may magina siya top honors sa eskwelahan. Sa daycare siya first, pagka preschool niya second, and pagka grade 1 siya, first na pud siya. So, wala gid ko maka-attend ana. Kay baw ba mo ngano? Sa akong sitwasyon manggod gawas nga lisod kaayo ang pag-asa-arasa sa ako lisod kay pag-ato-ato dito kay lisod among dandi maagi wheelchair ba kay rough road lagi. So dili maagi og wheelchair. Okay raw tag maagi wheelchair makadadali ra kog adto. Pero usa pud gyud sa rason kung anong dili ko ganahan unta mo sa eskwelahan bisan og gusto gid unta kaayo nako. Sa akong kasing lang gusto gid kay nako makita gid akong anak mosaka sa stage labi na bitaw nga kanang tawagon na iyang pangalan kanang magtan-aw lang gani ko sa video makatuwa akong luha. Kay gusto gid kay ko mosaksi gyud sa tinuod lang pero kay unsaon lisod man gid kay akong sitwasyon ug pinakausap pod ka rason diha. Dili ta ko gusto mo adto sa eskwelahan kay kabaw ko nga dili tanan bata kanang makasabot nagiuban nga na aware sa ilahang mga ginikanan nga kanang dili mang bugal-bugal ana gani normal man na siya bisag asa pa ta na man gani bisag mga dagko na kasabot na gid unta sa atong sitwasyon pero kaya pa magaling mang bugal-bugal mga bata paghangawa pa mga buot di ba so mao na siya ang rason nga dili ko gusto nga moadto unta sa eskwelahan kay basin og makita sa iyang mga schoolmates classmates ang iyang mama nga lagi usa ka bakol unya napay aburot sa likod basin og bugal-bugalan siya or mabuli siya. Mao na pinakaunang rason kung anong dili unta ko ganahan gyud nga moadto sa eskwelahan kay baw kay ko nga proud akong anak sa ako og dili ko niya ikawaw kabaw ko anak kay sa una pa lang gyud nagtubo pa siya gipasabot na magid nako siya sa akong sitwasyon niya gusto man gyud kayo anak niya nga moadto ko sa eskwelahan kana gani mo gawas ko diri sa balay lipay gyud kay na siya way kabutangan siyang kalipay gyud makita ko niya mo gawas mi sa amo ang balay o mao na siya nga kung sa eskwelahan lang kanang dili ko ganahan ba nga basin og mabuli siya didto basin mao hinungdan kung anong mawad-an siya gana nga may eskwela kay mabuli siya sa iyang mga schoolmates and classmates nga ang iyang mama ingon ana di ba di maginato nakalikayan mao na nga dili ta ko ganahan moadto pero sa karon nga nag-anam siya og dako bitaw nga murag na-realize niya gani nga sukad-sukad wa gid ko makaadto sa eskwelahan siguro paningkamutan na lang nako and ako man pud siyang gipasabot ana nga dili siya masakitan kung naay mang bully sa iyaha kay mao man gyud realidad nam gyud mga tawo ingon ana humana nga mao gyud ay pinakarason kung anong dili magduha-duha gid ko og adto sa iyang eskwelahan. Pero sa tinuod lang sa akong kasing gusto gid kay kung amo mo kanang saksi gyud sa iya samtang musa ka siya sa stage tawagon siya sa video kay ako maguwa nga mao gyud ni permi mag-uban sa iya mag video man ni labi na tong graduation sa daycare nakatuo gyud akong luha kay siya man ang first ato pag wala ko ka-attend ato kay mao lagi mo gyud ang pinakauna og usa gyud sa rason nganong dili ko moadto sa eskwelahan maluoy ko sa iya basin og dili man gud ko gusto maapektuhan siya ba kabalo man gud ko kung unsa ka sakit ang mabuli mao na nga dili ko ganahan maapektuhan siya kay ako nagdako gud ko sa bullying nagdako gyud ko ana mao na nga pag abot sa akong anak dili ko gusto nga bisan siya maapektuhan sa ako aba dili ko gusto nga bisan siya mabuli tungod lang sa ako mao na nga I hope I know nga makita ni sa akong anak nga video pag abot sa saktong panahon I hope nga masabtan niya kung ano sa tinuod lang gusto kayo ko nga mo attend gyud pero tungod kay mahadlo ko mabuli siya muna mas gipili na lang nako nga dili mo attend bisa gusto gid unta kayo nako pero paningkamutan ako nga paningkamutan ako soon nga maka-attend ko basin sa iyang closing puhon giplanuhan ako na basin sa iyang closing puhon mo attend ko sa muka ay kahilak ko naman noon ko puhon ug makita ni nga video sa akong anak masabtan niya ang akong rason ko nga no kay ba ko naman mga pamaagi pwede man gidunta o pwede ko makasakay lang og bao-bao or motor paadto didto pero mo lagi na mo gina sa rason dili ko ganahan mabuli siya pero sige lang puhon kay matod pa niya ganina manggod gusto ko nun niya nga muadto ko para nga ako kuno ang magtaod sa iyahang kuan ba middle ako kuno muuban sa iya sa stage pero kay ba kung dili gina siya mahitabo kay dili man makaagi ang wheelchair sa stage nila dinhi sa mo ang barangay sa Kimulong
kabalo ko nga karon dili pagid kayo siya makasabot. Pero puhon masabtan gid na niya. Mura to eh, mura man hinungkog kay lakon sa muka.